Hello guys, niata karon sa nanay isang in kay ang aircon ni ma'am floor ko no na ako no diferensya. So nangita mi og kanang mohinlo guys, parang mubalik og normal nga kabugnaw ang iyang aircon. Ahong darling re ahong gipa. Subay guys. Gawas na. Oh. Gawas na kay hugasan man eh. Mga pila pang oras anak Bert makuan? Tulo. Tulong oras? Hoy. Gaguol lagi ko guys kay ting-init ra ba karon ja si ma'am. Dira ba mo angay ko nog init? Okay kung init ang kana ra. O lagi. Parang inita bitoan? Sa pikas aircon di ay ma'am Ems. Ma'am Ems ato pikas aircon la ma'am sa. Kay Bukaan ka rin? Kapit na alas 12 oh. wala. Wa pa di mamaniog to. Na ni hapon na gani mi. Wa pa mamaniog to. Naniog to na mi oh. Ang gipakaon daan mintras mi. Sa rilo. Asis pa man. Ala napas mo rin ang rilo no. Kasi kung nagluto ko, kaya na sa duha pa. Sa nabunta sa ngayon eh. Direktis sa guis. Dahil ko ng Mr. Sus ng isda. Day. Ay, ako. Ang saba, marunong sila yun. Ako'y. Kung bigtala ang gamay ng panigaan siya. Sama na mukha mo pa no. Ang mabuhay na. Para di sa yung di asay na natin. Ito ang sipan nga nung tagagawa. Kaya manap na, pagkakataon. Parang Ayun, sige, kung pagkawan kayo, gamay na lang kinakasin. Unsa nang gitabunan di ay? Ni ano yung mga wire ni. Ha? Ni ano yung mga wire ni. Parang di mabasa. Kani dili na Basta. kana. Okay. Manong gaayos naman to si Ja. Manong gaayos naman to si Ja. Sama na aircon na maayos ito na ganun. Oh. Sama na magpapugnaw. Ha? Sama na magpapugnaw kana pud ang init. Di ignorante magugko kay una dili mag-ayos ning Pagkangan aircon mabugnaw na sa kung nanay ice. Are.
Wah, gagmay naman to. Guys, hinluan ba din na kanang pabusan ba din na og tubig no. Aron pa ko nakita maglimpyo og aircon hugasan man di ay. Apan guys, duna di ay kuan kanang parte sa aircon nga imo dang tabunag silupin aron dili mabasa ang mga wirings. Unya guys, pagkahuman ni ini amo nang gibuhat sa init. Mga usang oras tingali ni parang maugara ba. Para ko sa diyo ka. Ang tinuod ani guys, kami joy maintenance ning maong bay paabangan. Madama ni Mr. ang pag-ayo sa aircon. Wa na lang may mosampit og mga mekaniko. Kay lisod pud pangitaon labi na kay dinalian ang maong pag-ayo. Di na kay maklaro no, kay black nagkulors tubig oh. Uma na mag-ayo ang aircon guys. Akong gipahinluan usab ang ispan sa maong paabangan guys kay sa una sa wapay sud ani ba nagbaho ang tubig kay tungod sa kainit tingali murag luoy ng mga isda. Nagbo ko kuan sila mahilo na undiya sa baho. Gipahinluan ako ni Mr. Ha? Ha? Di ka sa mahindoan kay gagmay ka ng Isda? isda kasi matay. I-close na nimo? Tayo sa uban. Ano lagi og dili ko ano. Dili is to. Asa?
Binarabay uwan al.